God. Because you are worthy. Takus kau, God. Ikaw lang jud ang worthy, Lord. Ikaw lang ang takus ug angayan nga modawat sa among mga pagpasalamat. Amen. Ang takus ug angayan nga among hatagan, Lord, sa among kinasingkasing nga pagpasalamat sa mga kabutagon, Lord. Come on, church. Oh,
Oh, how worthy is your name. Takos ang atong buhi nga Dios, angayan siya nga mudawat sa atong puso nga pagpalakpak karon nga buntag. Amen. Come on, 10. 9. Louder. 8. 7. 6. 5. 4. Inigwag siya kita haleluya. 3. 2. And 1. Haleluya! Thank you, Jesus. All the glory and honor.
And this morning, oh Lord God, we, your people, just want to say, Lord, you all deserve the glory, the honor, the praise, the thanksgiving, Lord. Ikaw nang magandang tanan na tuburan sa tanan. Thank you, God. We just love to worship you. And today, Lord, as we continue to draw near to you, Lord, as we continue to linger in your presence, we believe, Lord, you're gonna do mighty things in the midst of us. Ang uban siguro, Ginoo, busy kayo sa ilang kagalingan, Ginoo, nga personal nga affair. But Lord, first thing and foremost, you are the first place in our heart. So kung naman may dapat ng unahon, ikaw lang yun, O Diyos. Kaya tanang butang nga mong ipangando, igadugang rana ka naman, O Diyos, kung mauna ikaw sa mong kinapin. Salamat, Ginoo, sa makaeksunan nga niya karon. Ilagyo, Ginoong, di una ikaw. Kanasayod kami, Ginoo. Piling mo gayod kami pakyaso ng unahon ka naman. The same, Father God, we pray for our brethren, mga brothers and sisters na mo, Ginoo, nga PCCNs, Lord, nga nasa mga training centers, nasa mga outreaches na mo, Lord God. Bisang pangamong daughter church sa Vietnam, Cambodia, ayon mga dapit karoon, Ginoo, sa laing naso, Ginoo, mga nagahimo, Ginoo, sa pagsimba. Bless them as well, Lord, as you blessed us today. Lord, salamat kayo sa pulong ang mga dunggan karoon. We believe, Father God, nga nagyo kay buhatong sa amo karong kapuntagon. As we move forward, Lord, we're so expectant, Lord, that something good will gonna happen this morning. So just receive all the glory, the honor, the praise, the thanksgiving of your people. In Jesus' name, amen. Ingiya sa imong katapat, kung kita ay mama, gani siya yung happy Mother's Day. Atong i-welcome ang atong vision keeper, Pastor Ding Cordovis, to share to us the word of the Lord. Atong palakpakan si Lord sa iyang kinabuhi. Maayo kay niya mo, wala mo naglinya dito. Nato yung usaka Christian, ingon siya, may bawaan yun ang Diyos noon aning mga panahon na ba? Amen? Kuhi tayo mong katapad, ina, Diyos noon yun ka. Diyos noon yun ka, kaysa panahon ng kadaghanan galin niya, ikaw niya, nagsimba sa Ginoo. Amen? Atong palakpakan ang atong kaugalingon. Hallelujah! Ako mag-ingon sa inyo, tungod kay dedicated mo, passionate ka mo, naagyod ka mo sa pagtutok, sa pag-alagad sa Ginoo, no? Labi na aning adlawa karon nga Domingo, ang Dios magapanalangin kaninyo. Amen? Hallelujah. So this is a very special day because all over the world, ang tanang mga Kristohanon pras nato ga-celebrate nining atong pagpasidungog sa atong mga nanay, sa atong mga inahan, sa atong matagpanimalay. So, akong pag-ampo nga karong adlaw, mamuhat ang Ginoo sa pinansay nga paagi sa tanan natong mga kasing-kasing. Hallelujah. So, without further much ado, I would like to read to you a verse in the Bible. Nganong usa lang ka verse? Kay gusto lang kong mag-exhort karong adlaw, gusto lang kong magdasig, gusto lang kong maghatag og gamay nga mga pagpahamangno kanatong tanan. Kalabot aning celebration sa Mother's Day. Huh? So, ang verse makita nato sa Exodus chapter 20, magsugod ta sa verse 12. Chapter 20, verse 12. So, maayos siguro kitang tanan mo basa kay usara man ni ka versikulo. Ingon din hi, pwede ba tamo dungan og basa? Okay. Kusgo na itong basa ha? Basa with understanding. Ready? Go! Honor your father and mother. Then, you will live a long full life in the land the Lord your God is giving you. Namoy nakuha? Ato kosbonog basa. Ready? Go! Honor your father and mother, then you will live a long
full life in the land the Lord God is giving you. Iyon siya, pasidunggin ninyo ang inyong ginikanan, amahan o inahan. Pasidunggi sila. Aron, magpuyo kamo duha ang promise diha. Duha ang promise. I want you to notice it. Then, you will live long and full life. So it's about a quantity and a quality kind of life. Okay? So, the reason why many people, nganong daghang tao, dili kalidad ang ilang kinabuhi. Kini nga verse ang hinungdan. Because they did not honor their mother and father. Nganong ang tao, dili taas ang ilang kinabuhi. Kini gihapon ang rason. Because they never honor their mom and their dad. Wala, if there is one thing nga gusto nako idasig sa inyo karong buntag, is the word honoring. Honoring. Honoring our mom. Why it is important? Nga nung himuon natong batasan ang atong pagpasidungog sa atong ginikanan. Nga nung himuon natong kinabuhi gayod, ang paghatag og bili kanila isip atong inahan og amahan. Karon in particular, mama lang sa ato isgutan. Kaysa June pa man ang papa. Ha? Dito man na ang Father's Day na bilong sa month of June. So, this is a very special day for all of us physicians. A day where we physicians spend our time together to honor a special group of individuals that we call moms. Some of them are here. Some of these moms are online. And some of them went together with the Lord already. Tuwa na sila sa Ginoo, ang uban sa ilaha. These individuals that we call moms have carried on a very tough job with a very little earthly rewards. Ang mga mama, perti ka-challenging ang ilahang papel sa matag pamilya nga ilang girepresentaan, pero gamay lang ang reward nga nahatag sa ilaha. Murag, ako'y attorney sa mga mama karon ba? Ako na lang mo kwinta sa kahago para sa inyo ha. Let me do the job today. Nga ako'y mag-explain sa tanan, na, sa atong tanan, unsa di ay kaimportante ning mga mama nga usahay masipyat ta sa pagpasidungog sa ilaha. So they are the individuals that has a very tough job, a very challenging job inside our every homes with a very little earthly rewards. They are our mom, our mothers. Pero mga mom, kung galing gamay lang ang reward na kuha ninyo karon sa inyong mga gihimo, isip mama, sa langit dako mo og rewards. Para mabawi ba? Someone said that the easiest part of being a mother is giving birth. Although ingon sa uban nga, pag ang mama manganak, ang pikas tiil, minteryo, ang pikas tiil, hospital. Ang akong nasabdan ana nga, ang buti pasabot na pagkasultiha, nga perting delikaduhag yun pag abot sa panahon nga ang mama manganak. Kay kabalo mata nga nayuban nga nanganak nga ang uban wa gani ka panganak. Natikio siya. Ang uban nakapanganak ang mama, ang bata lang ang nabuhi, ang mama natikio.
Pero daghan pud kaayo ang nanganak nga hayahayra ang ilahang pagpanganak na kaya ra nila in spite of the pain that cannot be explained. Tama, ma'am? Kusganin yung amen. Pudkay ako ra magyong mag-explain na ni. Ako na lang magbuy-buy sa ilaha. Dili iti ang mga anak ang mama. Tama, no? Kusga ang mama. Amen. Yan. Dili iti ang na siya. Ang baby, wala siyang kamuang-muang sa mundo. Unsa ang giatubang nga krisis sa mama sa dihang ipakatao siya isip anak. Dili na tiyaw. Pero ingon ang usa ka tao, the easiest part of being a mother is giving birth. But the hard part of being a mother is showing up each day doing all things around our home. Mama, sige, Jod. Amen. Although, ingon sa bang mga tao, kulba kayo mga anak ang mama. Pero ingon ang usaka author sa libro, ang pagpanganak mo'y pinakasayon na trabaho sa mama. Pero ang lisod, kanang muatubang siya sa trabaho, sa tanang trabaho, tibok adlaw, sa balay, unya walay sweldo. Namay ni singgit ng amin. Usa ka adlaw, may uli si tatay, sulod sa balay, uli siya. Pagsulod niya sa gate, wala pa niya mapasulod iyang sakyanan. So, nagkatag maning mga gamit sa mga bata. Di, diritsyo siya sulod. Ang iyang sakyanan tuwa pa sa kilid sa kalsada, unya, nisulod siya sa gate, naibulong siya, naunsa naman yung balay nga. Ang mga dulaan sa bata, naibula, naay kariton-kariton, naay tarak-tarak, nagkatagman sa iyang loon. Unya, pag liliya sa kilid balay, kay saba kayo, ang iyang mga anak nag-dive-dive sa ilang gamay nga swimming pool. Yun na dito ang mga sinina, ang underwear sa mga bata, nagkatag kilid sa swimming pool. Isa na unsa naman eh. Unya, ang pagsulod niya sa iyang balay, hapit niya matamakan ang po sa iro. Pabantay mo, anak ito, atong mga hilig kong iro. Pag abis mo ito, hapit niya matamakan. Isa, uy, nga naman yung nagkatag naman yung mga unsa din eh. Paglili niya sa iyang sala, uy, nagkayabu ang unsa na tumba ang flower base niya na unsa na. Unya, ang iyang rip, aberto. Uy, nagkatag ang mga tubig, ang mga unsa. Naukay ang iyong refrigerator. Isa na unsa naman ang mong balay. Pagsaka niya sa taas, ana siya, nakita niya ang asawa, nagunit og cellphone, nagdula og Tetris. Isa, ma, kung sige buhat ni mo diri. Isa, ingay niya papa, iyang bana, kung sige buhat ni mo diri sa balay, kada adlaw. Isa, daghan. Pero karon wala na ko buhata. Nagduwa lang kong cellphone. Uy, nakasabay mo? Abi na kong mga tawang magmayo. Pagsulod sa papa, nagkatag ang iyang tibok balay. Unya, pag-abot niya sa ilang kwarto, iyon siya, ma, kung sige buhat ni Mudri ka na adlaw, iyon siya daghan. Pero karon wala na ko buhata. Niya, nagduwa ra kong cellphone. Pag ang mama di ay, dili mo trabaho sa iyahang papil, makayag ang atong balay. Mao nang importante ang kusga pagsulti, importante ang mama. Hallelujah. Mothers are everything for us when we were young. Si mama ang tanan para sa tua sa panahon nga gamay pata. For everything we need when we are young,
We call our mom. Ma, asa diri akong midyas? Asa diri itong akong headset, ma? Si mama pirmi. Talan-talan na lang si mama. Ma, asa itong guwan diri ma taklob sa asa itong taklob sa tupperware? Nangita kay taklob na adi ang taklobanan nga gihulman mato na manauli. Ambot po ning tupperware basta hulman, di na gyud mauli. Wa na ko mapalit oy. Apil na sa bugot-bot. So, mom is the one who is awake all night, especially when children are sick. Ang mama dili na matulog. Pag ilang masabtan nga nay gibati ang bata. And they are always praying to God with all their hearts to make their children well and always be ready even to bear the pain that the child is experiencing. Mga mama, gawas nga din na sila matulog magabi pag nagibati ilang mga anak. Andam na sila mo pasan. Moingon pa si Ginoo-Ginoo, ako nalay mag-ubo, ako nalay si Pununlod, ayaw lang niya akong anak. Ana-ana sila. Ana-ana ng mama. Oh. And somehow, moms worry more even in our exams sa schools. Bisan sa itong mga exams sa eskwelahan, mas nag-worry si mama para sa ato. Inana sila ka maalagaon kanato nga mga kaanakan. That's why someone said, motherhood takes a lot of strength of Samson, the wisdom of Solomon, the patience of Job, the faith of Abraham, the insight of Daniel, the administrative ability of King David, most importantly, the love of God to become a good mom. Muna ang mama, nagkinanglan sila kusog, paras kang Samson. Kaalam, paras kang Solomon. Kinanglan nila, pailob, sama kang Hub. Oh, kinanglan sila, ug management skill, sama kang King David. Ang atong mga mama, kinanglan, parmahimo silang mom. Unya ato lang silang agi-agian. Oh, what a job. Power kayo ang mga mama. But the thing that makes a mother so special and so wonderful is her self-sacrificial spirit. What I mean is that every good mom has a willingness to sacrifice her time and strength, even her own health, if necessary, for the sake of her children. Ana ang tinuod nga mama? Na siya'y self-sacrificial spirit. Nga andam siyang mutahan sa bisan unsang matang sa sakripisyo para lang sa kaayuhan sa iyang mga kaanakan. Hallelujah! Ingon ang usa ka tawo, any woman can have a baby, but it takes a real mom to do sacrifice. Amen? Bisan kinsang babae pwede manganak, pero kinahanglan og usa ka tinuod nga mama ang andam magsakripisyo. Being a mom is a great sacrifice. Oh, mabitan ang uban magdalig-dalig minyo. Nya dili ready. Unya lang anak, iitsagon ang bata. Oh, ikaw na sa dani oh. Pag-abot sa bana, nagkurot ang bana, magini kay nasalo. Ikaw na po'y bantay, anak. Uy, labon bitaw ingnon nga
Pangita sa dusi, una maguyab-uyab, maguyab-uyab dayon. Karon na minyo na, nanay anak, iitsan lang ang bata. Wala lagi ni amin, anak. Ang ilang yun, oats. Why? Because being a mom is not an easy job. It's a very challenging job. Nga kung ikaw dili ready mo sulod ana, mura kag datugan sa kalibutan. Kana usapay mong anak, labi na duha na tulo upat. Wala na. Ang midyas lagay na ana sa sod sa rep madugay. Masod na. Mabali na ba mabali? That's why the Bible said, honor your mom. Amen? So, gisulti na kudaan ang mga rason nga nung kinala pasidunggan na ito ng atong mga mama. Kay lagi ang ilang papel sa atong pamilya, very sacrificial. Oh, testingi ragod na ito, testinga na ito, pabakasyon na ito atong mama, bisag usan lang kasimana. Unya atong obserbahan unsay mahitabo sa atong balay. Ay, daghan ang maukay. Tama? That's why the Bible clearly commanded us to honor them. Amen? Honoring our parents is an attitude accompanied by action that says, you are worthy, ma'am. You are valued, ma'am. You are important to me. Oh. Pag-uitag honoring our mom, it is an attitude that is displayed by an action that say, I love you, ma'am. That say, you are worthy. You are valued. You are important to us. That's why physicians today, remember this always, that honoring, take note of this, honoring is the most important ingredient in a healthy and strong family relationships. Take that down. Honoring inside our home is the most important ingredient to make our home strong and healthy. Pag walay honoring, sugod sa atong balay, waskag ng balaya. Because honoring is the most important ingredient for a healthy and stronger relationship. Nganong ang relasyon usahay sulod sa pamilya lanay? Kulang sa honoring. Unsay naa? Singkahanay. Lalisanay. Ano bitaw? Maunang, kung ang pamilya walay honoring, ang pinaka-importanting ingredient para sa lig-on, happy, o healthy nga relationship, wala. That's why, PCCNs, we need to remember this always, that honoring is the most important ingredient we have, we should have, we must have inside our home to make our relationships stronger and healthy. Listen to this. When husband and wife honor each other, they can have oneness in the spirit and intimacy in marriage. Pag ang bana og asawa nagapasidungod sa matag usa, solid ang ilahang kaminyoon. Kung ang asawa og bana gapasidungog sa usag usa, dunay usa lang kakasing-kasing og suod nga relasyon ang masinati nilang duha. Isip bana o asawa. When parents
honor their children feels that they are accepted and secured. Pag ang ginikanan, gina-honor ang kabataan, ang mga bata, batiun nila, na secured sila. Gidawat sila isip mga anak sa ilang ginikanan. When children honor their parents, the family will experience greater harmony. Pag ang mga anak na sad, mupasidungog sa ginikanan, dunay nindot ng mga kasinatian. Sulod sa matag panimalay. That's why honoring inside our home is always proper. Ang pagpasidungog, kung mahimo na itong habit sulod sa atong panimalay, kinisya ang nindot. It's better. Hallelujah. Now, unsay mga praktikal nga paagi nga mga aksyon nga kinahanglan ipasundayag kung kita magpasidungog sa atong mama. What are the practical actions that accompany in honoring our mom? Unsa? Ang gitawag na kunig practical, kay dili nilisod buhaton. Hinuon, dako kay siyag ikatampo sa paglambo sa atong relasyon. Labi na sa pagpahalipay sa atong mga mama. So unsa man eh? Number one, by simply saying thank you, ma'am. Thank you, mommy. Thank you, ma. Unang butang. Pisisiyan, listen to this. The first thing we need to do to honor our moms present here or those moms on the internet, kinala sila sa online, is by saying, thank you, ma'am. Salamat, ma. Ang pulong salamat, simple kaayo. Pero dako kayo siyag kahimuan nga makaalibyo sa bugat kayo nga sakripisyo sa matag inahan nga naglantaw para sa atong kaayuhan. Thank you is a very simple word. And yet, it helps a lot to those mom that do their sacrificial job every day. Every day. Kada adlaw, muna ginahimo sa mama. Muna nguban, pag di na nila magwanta og trabaho, ang trabahoon, ang baba nila magsiga-siga na na. Oh, pag makadungog mo sa mama ng baba, mura nag-armalite, kada tungod kay dili na niya maagwanta ang kabaga sa iyang ginatrabaho kada adlaw. Oh, niya, kasapaan man nato, si makagyaw-yaw diha, oy. Anaon pa na nato. Paminaw kayo, pag musiga na gani ang baba, but ipasabot, gikapuy na siya. Tabangi. Amen? Ana mo ko ng babae, pag pressured na sila, ang baba mo paka-paka na. Oh. Pero para nato mga Kristiyano, mga anak sa Ginoo, pag ang baba mo paka-paka na, it means something is warring inside. Dunay battle inside. Dunay gira sa sulod. Unya, we need to help our mom in those moments. Kay dili tiyaw ang ilang obligasyon, dili tiyaw ang ilang trabaho, dili tiyaw ang hagit sa ilang pagkainahan. Nga usay di lang nato matagad. Pero kung muabot ang adlaw nga atong himoong habit ang pagpasalamat kanila matag-adlaw sa atong kinabuhi. Wow! Makaalibyo na sa kakapoy nga ilang gibati. Paminaw mga mama. Your dedication to raising up godly children is making a difference not just in this church but in our community as well. Kamong mga ginikanan nga ni adinhi, ang inyong pagpaningkamot nga pagtabang sa inyong mga anak nga mahimong Diyos nun
Dili lang na siya nakatabang sa atong simbahan diri, kun dili nakatabang na sa atong komunidad. Hallelujah! Can you imagine, ma-imagine ba ninyo kung ang mga anak ginapasagdan lang sa inahan? Dili mahurot ang kawatan. Dili mahurot ang drug addict. Ma-imagine ba ninyo? Ang Kristohanon nga mga mama, nga masing kamuton kayo, nga gadala sa ilang mga anak sa pag-alagad sa Ginoo, dili lang na siya nakatabang sa simbahan as a whole. Nakatabang na siya sa atong komunidad. Kay kung ang mama masing kamuton, gadala sa ilang mga anak ngadto sa Ginoo, kanang bataa, dili na mahimong kriminal, dili na mahimong adik, dili na mahimong kurakot, dili na mahimong buluyagon, dili na siya mahimong sagbot sa komunidad. Kay ang mama nagsakripisyo sa pagdalaan ng bataa ngadto sa Ginoo. Imagine, imagine, kung ang tanang mga mama unta nga nakaila sa Ginoo, bitbito nila ang ilang pamilya nga mga lagad sa Ginoo, what a peaceful city we have. Amen? Wala untay kawatan sa atong silingan. Wala untay manglabay bato. Wala untay manghilabot sa ato, bisag tungong gabi ita mo uli. Wala tay kahadlukan unta. Kung ang mga mama, una silang nangalagad sa Ginoo, bit-bit ang ilang pamilya nga nangalagad sa Ginoo. Manang ma'am, kung dunay pulong akong masulti sa imo, thank you ma'am. Your sacrifice, your dedication of raising up your children is making a difference, not only in this church, but in our city as well. So, if we imagine, if all moms are like you, bringing your children to the Lord, what a peaceful and orderly our community maybe is. Wala untay kriminal, walay adik, walay troublemakers nga maglaroy-laroy sa atong syudad. That's why, let it be known to you all moms here inside this building or you moms in the internet, let it be known to you that you are an instrument of the Lord that are vitally important for the advancement of the work of the Lord. Amen. Kamong mga mama, let it be known to you. Kinahanglan masabtan ninyo ni. Na kamo ang instrumento, kamo ang instrumento sa Ginoo para mapaabanti pa ang buluhaton sa Ginoo. That's why we physicians, we say to you, thank you. Atong palakpakan atong mga mama. Naapay mas kusog pag yun, anak. Kanang tinuod yun nga, I love you. Kanang tinuod nga, thank you. Hallelujah! So salamat mga mama. O sana, sa paagi, nga atong ma-honor ang atong mga mama. Salamat ma. When you go home, kung wala imong mama diri, ina siya ma, salamat kayo. Salamat kayo ma. Wala man ako makita sa ako mismong mga mata ang imong ipangbuhat, labi na katong ako gamay pa. Pero karon akong nasabtan nga dili di ay tiaw ang imong sakripisyo para mo dako ko. Salamat kayo ma. Amen? Pero kung naa siya diri, mintras makadungog pa siya, ina siya, salamat kayo ma. Huh? Hallelujah. Nya pag imo siya inon salamat, unya imo pag yung isulti, ang mga buta nga imong nakita, nga gibuhat niya sa imuha, ay, hallelujah na. Dili tiaw na
nga kalabog sa dughan sa mama. O sa igod, mutulo ko na iyang sipon. Paminaw ni mo. Inig-ingon ni mo, I love you, ma. Amen? Amen? Kita, physicians, we need to develop that. Not only as attitude, but a lifestyle. To always say to our mom, Mom, thank you. Amen? Thank you for what you have done. Thank you for what you have done. Ikaduha, nga practical, nga paagi, para mapasidungga nato ang atong mga mama, is by saying, I love you, Mom. Okay, testing daw. Ano ta? I love you, Mom. Hinay ra, kus gagamay. Hinay gyapon. Anyway, that's why the second thing that we physicians need to do is to grab this opportunity not only today, but every day of our lives to honor our moms by saying, I love you, Mom. Amen. Atong i-grab ni atong imuni, dili lang opportunity karon. Kay celebration sa Mother's Day, niya karon na tabag-ingon sayang, I love you. Ato ning himuon sa matag-adlaw sa atong kinabuhi. Always remember this, physicians, that love is not just a word. It is an action word. Amen? Ang gugma, dili lang na siya pulong. Ngamayon lang, I love you. Ang uban gani, ang uban nga nahimo na nilang batasan na pulaan na sila ng word nga I love you. Ngayon sila nga, Gcash na sad. Kaya ang word nga I love you, Manggod, is not just a word. It is an action word. Ang Gcash muna'y action word sa love. Love is a virtue displayed by action. Love is not love until you give something. Do you hear that? Love is not love until you give something. Nga no? Tanawang John 3:16. John 3:16. For God loved the world so much that He gave. O, tanaw ano? Give. For God loves us. Kita ang world. For God loves us so much that He gave. So ang love di ay is an action word. It can never be a word alone. Love is accompanied by action. That's why love is not love until you give something. But according to John 3:16, God loved us so much that He gave His only begotten Son. So si God, kasabot siya unsa ang love. Maunang naghatag siya sa iyang bugtong anak. So we people, we need to realize that love is not love until we give something. Mauna nga karun mismong segunduha. Ako ngayon ang mga mama to please stand up. Mga mama, palihog. Tindog mga mama. Ha. Sige. Mga mama tanan, tindog. Ha. Hallelujah. Ha. Una na itong isulti ka. Itong mga naglingkod, una na itong isinggit, kusog pagkaayo. No? Igno na ito si ang mga mama. Ma, thank you so much. Ready? Go! Ma, thank you so much. Again. Ready? Go! Ma,
Thank you so much. Ikaduha na tong himon, ingno na to, Ma, I love you so much. Ready? Go! Again, again. Ready? Go! Nya, tungod kay ang I love you, dili na na siya word, action word na. So, natay action buhaton. So, ang atong action, atong tagaan og something atong mama, bisan simple lang atong ihatag sa ila karong adlawa, unta, manghinauta, nga kining simple nga gesture, kining simple nga action nga atong buhaton, makalipay sa ilaha. Amen? So, ma'am, we love you, and please receive something. This is our simple action telling you that we love you so much. Okay? Palakpakan na to atong mga mama. Sige, tagaan na to atong mama sa atong mga simpleng regalo. Inga, Happy Mother's Day. Sige, inga, Happy Mother's Day. Hallelujah. Amen. Oh, naalibyuhan sila, no? Oh, sige na, sila pamaypay. Unsa'y nakasulat, ma'am? Unsa'y nakasulat? Ha? Asa? Happy Mother's Day. Oh, honored, treasured, love. Saluyo. Ah, wala na. Happy Mother's Day. You are honored, you are treasured, and you are loved. Hallelujah. Oh, kasi mama, wa po matagay. Oh. Oh, isang kamot sa mama nga wala mahatagi. O, ito pa sa luyo. Pag naamoy mga special gift para sa inyong mama, go! Ihatag sa iyaha, karuna. Karuna. Ang Gcash, unya na ninyo isen. Inigoman sa simba. Oh. Igo, asa man o bang mama nga daghan man ni ato na aging tuig? Ah, ang uban pastor, naglinya. Ah. So, kadto lang Diyos noon atong i-celebrate Happy Mother's Day. Happy Mother's Day! We love you, ma'am! Amen? Hallelujah, hallelujah. Hallelujah. Amen. Natagaan tanan? Amen. Murag nagsubra ang atong gi-prepare nga regalo. Taguilan ng uban kay ako na. Pwede ba mag-ampo ta para sa itong mama? Wala pa ko mahuman ha sa akong mga pagdasig. Ang last point i-share na ko after this prayer. Mag-ampo ta para sa itong mga mama. Father God, aniya kami as a church, we celebrate together, Lord, our joy. Uban sa among mga mama nga na din hiyog, bisag ka itong mga mama nga nagtanaw karon sa internet. Lord, salamat sa ilang mga kinabuhi. Our prayer, God, nga imo silang i-sustain more of your power, more of your wisdom, more of your patience, Lord, more of your faithfulness, O God, to be upon them. Aron, Lord, ma-enjoy pa nila ang daghan pang muabot ka katuigan nga magabuhat sa ilahang bahin, isip ka bahin sa pamilya. Akong pag-ampo, Ginoo, nga imong pagpanalangin, imong ibubo sa matag sa kanila. Aron, Ginoo, magakalipay sila samtang magabuhat sila sa pag-alagad sa imuha. Everything they do, Lord, ila kining bahin isip pag-alagad kanimo. Busa among isubitar kanimong tanang mga mama nga naa karon. Salamat sila kinabuhi. Preserve them, Lord. Kung naa man sila gibati, I declare healing in Jesus' name. Kung naman sila yung mga desires sa ilang kasing-kasing, ngayon lang tinguha nga maangkon, I pray dear Lord, with this simple desire, I pray that you will open windows of heaven and pour out blessings, Lord, provision, Lord, fulfillment of every desire. In the name of Jesus. And thank you dear God for your goodness to us. Give you all the glory sa kinabuhi sa among mga mama. This we pray in Jesus' name. Amen. Palakpakan na ito sa makausapa itong mama. Sige ma'am, ang lingkod na ta. Katapusan.
Unsa mga praktikal nga paagi nga atong mapasundayag ang atong pagpasidungog sa atong mga mama? Ang katapusan, by giving them the greatest gift. Giving our mom the greatest gift. Unsa itong una? By saying thank you. Ikaduha, by saying I love you. Ikatulo, by giving the greatest gift. So ang pangutana karon, halaka pastor, unsa man ang greatest gift that we can give to our mother on this Mother's Day and even for the rest of their lives? Unsa ang among mahatag nga matawag na to greatest gift? Paminaw pag-ayo, paminaw. Kita tanan, maminaw ta ha? Katong na apay mama hangtod karon, paminaw. The greatest gift we can give to honor our mother is not found in any store anywhere in the world. Are you ready? The greatest gift we can give to our mothers is not found in any store anywhere in the world, but comes from the hearts of a loving children. Nagsubay mo? Ang pinakadako nga gasa nga pwede na ito mahatag sa atong mga mama, dili na ito na mapalit bisan asang tindahan sa tibuok kalibutan. Kaya ang pinakadakong gasa nga mahatag na ito sa atong mama, nagagikan kani sa kasing-kasing sa anak nga nahigugma sa iyang mama. Unsa ingon sa Bible? Proverbs 23, verse 22. I want you to read this carefully. Proverbs 23, verse 22. Sa ingon niya din eh. Listen to your father who give you life and don't despise your mother when she is kung sayo sa Bible, listen to your father who give you life and don't despise your mother when she is old. Nangita kong exact na word sa word nga despise. Nakita na ko sa Message Bible. Gibasa na ko ang Message Bible in ani ang pagkaingon sa Message. Kay gipangita na ko ang exact na word sa despise. So sa Message Bible, nag-ingon. Naabata? Message Bible? Natadya? Wala. Wala na? Anyway, ingon sa Message Bible, listen to your father who give you life and when your mother grew old, don't neglect her. So ang word nga despise di ay means neglect. Unsa man ang neglect? Neglect is a failure to look after. It is a failure to care for. Ang worst nga meaning sa neglect is disregard, forsake, abandon. Kabantay mo, pag ang mama tiguwang na, abandonado na siya, forsaken na siya, na-neglect na siya. Now listen, the Bible said, honor your mom. How? By not neglecting them when they are old. Sa unsa, unsayon sa Bible, nga paagi para mapasidunggan nato ang atong mama. Dili sila pasagdan, inigtiguang na sila. That's the greatest gift we can give to our mom. It is not both. Dili nato na mapalit sa bisan asang tindahan sa tibuok kalibutan kay kana siya
nagagikan sa kasing-kasing sa anak na mahigugmaon sa ginikanan. That's why the Bible said, do not neglect your mother when she is old. Amen. Ang worst pagyod kay naiuban mga anak, maulaw na sila kung ang ilang ginikanan, tiguwang na. I remember a story I have read long before, nabasahan ako. May tungod sa usa ka batan-on nga maulaw siya nga mauban sa iyang mama. Batan-on siya, maulaw siya, mauban sa iyang mama. Kay iyang mama, maut kayo ang kamot. Kay nasunog bitaw ang kamot sa iyang mama, nagdikit-dikit na lang. Yan na nga baog ang uban. Nasunog ba? Ang duha ka kamot sa iyang mama, abot diri sa braso. Nasunog niya. Lain kaysa tanahon. Ngilngigan ka mo tanaw, makurat gyud ka magtanaw sa iyang postura, sa iyang kamot. It was so disfigured because it was burned. Nasunog siya. Usa ka adlaw, ang iyang giuban ang anak sa iyang mama kay mag-shopping sila, mamalit o panginanglan sa balay. So niuban siya. Reluctant siya, di siya ganahan mo uban, pero kay gipaubanon siya sa mama kay mamalingki lagi. So niuban ang bata. Pero in her heart, maulaw siya mo, dikit-dikit siyang mama, tungod kay lain kayo tanaon ang kamot sa iyang mama. Di karon. Sa diyan, nibayad na sila sa kisir. Bayad na anak, kuot ng mama, niya hatag sa kwarta. Ang kisir ni Untol, pagtanaon niya sa kamot sa mama, ni Untol ang kisir, nakitaan sa anak ang reaksyon sa kisir. Pertigan niyang ulawa. Ana ang bata ba? Lagi maugid ning din ako gusto ba? Kung ganahan mo uban-uban sa iya ha? Kailain lagi kayong kamot sa iyang mama. Hasta ko na kisir, nakurat gud pagtunol sa kwarta. So niuli sa balay, nagahilak ang bata sa iyang kasuya ba? O kalagot. Anong giuban siya sa iyang mama? Sa diyang namalingki sila. So ang mama, wala lang siya tingog-tingog, gadala sa grocery, bit-bit sa ilang balay, para na sila ay makaon, inig pa ni hapon. Kanya ang bata, pagsulod sa ilang balay, wala tingog-tingog. Gatalinis ang simod, kabugtok lang ala ba, muragyog na unsa. Nisulod siya kwarto, pinalamba pa ang portahan. So ang mama, bug, pagkalampas portahan, medyo nakurat siya, pero kasabot siya ngayang bata, naulaw lagi tungod sa iyang kahimtang. Wala lang ang mama, giplastar iyang grocery. Pag umanog plastar, naghulat siya pila ka oras. Naglingkod siya sa sala, gihulat-hulat niya nga unta, malibyohan ang gibata siyang anak nga naghilak sulod sa ilang kwarto human sa ilang pagpamalingki. So pag sulod sa kwarto sa iyang mama, for the first time, gitaparan sa iyang mama, iyang anak sa iyang kwarto. Iyang gisaysay ang istorya mahitungod sa kamot niya nga nainato, naguba nga kamot. Iyang anak, huwag yun butan ako siya, sige lang anak. Si anak, kabalo ba ka nga nung nainani akong duha ka buong kamot? Sa gamay pa ka na, nakamata ko sa sayong kabuntagon, nagdilaab ang atong kwarto. Nasunog ang kwarto? Nagdilaab atong kwarto. Pagmata na ko, natarantar ko. Ang akong tang buhaton, mudagan ko pagawas para maluwas ko. Pero pag abot na ko sa gawas sa portahan, nakainumdum ko na ka dito. Paglingin akong balik, puno na og kalayo hasta ang portahan sa imong kwarto. Pero giabantihan ako ang kwarto. Gidasmagan ako ang kalayo na. Kay naa ka sa sulod. Pagkakita na ako nga naa ka,
Gipuyos ta kasinuhan ako ang gamot. Gidasmagan ako pabalik ang kalayo na. Hanto nakagawas ko sa atong balay nga nagdilaab. Pero nagsiga ang akong duha ka kamot. Sa kasakit ako kang gibutang sa atong tugkaran. Sakito na akong gibati na kay gasiga ang akong duha ka kamot. Duha ka kamot na akong gasiga. Pero nalipay ko kay wala jud kay tatsa. Morning, nainani ang akong kamot na. Kabalo mo unsay nahitabo? Ako wala ko kabalo. Dito nag-end ang story. But in my heart, I believe there was a revival. Both in the relationship. Nagtuo ko nga, sugod atong sitwasyon nga nasabtan sa anak. Ang tinod nga nahitabo sa kinabuhi sa iyang mama. It was a sacrificial love. It was the kind of love that is willing to die for the sake of the baby. Nga naa sa mama. Di na ko ma-imagine nga dasmagan niya ang kalayo ng kadilaab para lang sa iyang anak. Wala niya eksapayan, masunog, malata ang iyang kamot tungod sa kalayo para lang makita na safety ang iyang anak. What a mom is it? Dili man siguro na ana ang tanang mama. Dili man siguro na ana ang tanang mama nga naa diri. Pero kada mama, nana sila sakripisyo nga gihatag para sa tuwa. And I remember, karon, ang akong mama na sa among balay. Wala man ko kumaanad nga naa ko'y mama. Kay sayo kong galatagaw. Sayo kong agatulog sa kali. Sayo kong agastambay. Sayo kong nga nalayo sa among ginikanan. Hangtod sa kaadlaw, nasugatan ako ang Ginoo sa ginabuhi. When I decided to serve the Lord, that was 1985, when I received Jesus as my Lord and Savior, February 8, 1985, I decided to serve the Lord. Pagkabalo sa akong pamilya nga nangalagad ko sa Ginoo, suko kay sila. Because we were born Roman Catholic. Ang ila akusasyon sa kuwa, nibalhin kong relihiyon. So ginapangitsa, ginapanglabay akong sinina, di na ko welcome sa among pamilya. Ginaabandono na ko nila. So I decided to enter into a Bible school to study and learn more about the Bible. 3.5 years, I finished the course. Sa akong Bible study. Tulo ka tuyog tunga. Hangtod nag-decide ko magpastor. When I go home, murag nagyo indifference giginabati na sa kuwa, and yet I still continue to do my job. I serve them. Kung sa una kulatahon ako ako igsoon og di laban akong pantalon, karon bisan ilang sinina akong laban. Ako na imong limpyo sa among balay. Nakita nila ang kausaban na itabos ko kinabuhi, pero ang dili gyud nila makalimtan nga nibalhin kog relihiyon. Mo na ang ilang akusasyon. Until one day nakita nilang himaya sa Ginoo sa akong kinabuhi. And they begin slowly to acknowledge Jesus Christ in their lives as well. So gidawat po nilang Ginoo, isay po sila pangalagad. So akong mama, tuwa siya sa among balay, nakidangop pa sa bansalan, sa among parinti, dito siya. So since 1985, hangtod karon ni ako sa panabo. Unya, magkita lang mi sa akong mama kung na'y okasyon. Unya, ang okasyon nga magkita mi kanang na'y mamatay nga parinti. Mora na siya. Magkita mi. Di ba no? Yanara no? Mapugos makakadto kay mukonsol lagi. Muingon og condolence. Ana. So, mora na mga okasyon magkita mi. Until one day, niadto siya Bacolod. Gikuha siya sa usa sa kong igsoon. For many long years, tuwa siya dito. Tuwa siya dito, nag-alagad siya mga anak, nagkatimad siya ang mga anak,
far from me. Pero karon nga natiguwang na siya. Naa siya ron sa among balay. Ang ubang mga anak nga wala kayo makatilaw og alagad gikan sa ginikanan, mingon sila, oh, karon pa kanani nga tiguwang na ka. But in my heart, ingon ko, ma, okay ra na ka dinhi. Kay mas maalagaan ka kung naa ka diri. Kay ni ako. Maluoy ko magtanaw sa iya kada adlaw, di naman siya kalihok. Di na gani klaro ang iyang sinultihan. Sino ko, ha? Unsa ma, ha? Ana na iyang baba diri, ha? Unsa? Ana. Labi na ron kay murag bungol-bungol ko, kay gisipon ko, di ko kadungog kaayo. Kung bungol man atong music, Mac, si Jomar ba? Bungol man atong sounds? Ana kay, kalimot ko, gisipon na ko niya, bungol di akong dalunggan. In my heart, yun ko, ma, diri lang ka. Oh. So, uban ta ma, ato tagwan. Gusto na mo siya dalon, bisan asa. Asay gusto ni mo mato ka, ma. Siya na, wala na'y kaya. Wala yung word. Kuma, unta to kay naaka diri sa mua, karon unta nga panahon nga manglakaw, tabi sinasa yung gusto. Gusto na ako makasulay kag tanawan ang mga lugar nga nindot bitaw. Gusto ta ka, gusto na ako malipay ka, may gumawin siya, ay na. Ultimo ka ni pagkaligsimba, di na siya masugot, ay na lang. Maglisod na siya sakay. Di na siya ma, di na kaliok yung tiil, alsaho na mo, di na, tingala mi di siya masulod, kaya yung tiil di gababag, kaya di na niya mapiko yung tiil. Kanya, gaingon mi ba nga, bitaw no, di man ato siya mamahay nga natigulang na siya. Di ba no? Di man, di man ato, di man asala niya nga natigulang na siya. Pero usahay, sa panahon nga ato mga nanay, inana na, dali na lang ta sa puton sa ilaha. Masingkahan na to, dayon sila kay lagi, masuyot na, kay di na kay sila kadungog, di na kay kaklaro, di na kay kasabot, ino na unsa makauwi, di ba no, marag-ana na nga itong pagkikitungo sa ilaha, kay lagi, tigulang na sila. You know what? Ingon ang Bible, honor your mom. How? By not neglecting them when they are old. That's the best gift we can give to our mom. Ang ubang tao, mayingon sila nga, ang mama, kaya siya mabuhi og napulo ka anak. Pero ang napulo ka anak, dili ka kayang mabuhi sa usa ka mama. Sad na siya nga pagkasulti. Pero kanato nga mga Kristiyano is different. Why? Because we honor our mom. Amen? We honor them every day of our lives. We tell them, Mom, I love you. We tell them, Mom, thank you. And we give them the best that we can do to make them happy. Amen? Nay mga pamilya, pag ang mama walay insurance, pag ang mama walay SSS, itulak-tulak, dito na po kakang kuya, dito na po kakang ate, maoy. Itulak-tulak na, kaya wala man sila makuha. Pero na insurance, duha insurance. Oh, na-insured siya sa AXA, na-insured pa siya sa Pilam Life. Ay, mag-inilugay ang anak-ana o kinsay mabuhi. Mura ba karong panahon na, bisan Kristiyano, tuwa, galin niya. Mga igsoon, this is a simple reminder for all of us PCCNs that in this special day of celebrating Mother's Day, God is reminding us to honor them by saying, thank you, Mom. By saying, I love you, Mom. Ni IG kas mao. I love you. Ana,
Amen? Ama, wala mo ko GCAS ma, kaya wala po ko ka-apply ani. Adto ta sa Garzano. Sa Garzano. Karong matris. Ano ba? Sa mga iso na ito sa bukid, ang martis, iniglitok nila, matris. O, karong matris, ato tag Garzano. Ang Gaysano, Garzano. Ano ba? The most important thing for us to understand that love is an action word. Ayaw anad anang sulti lag I love you. Find means to display your love to your mom by action. Amen? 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 So kung ikaw anak na ka din, ayaw sugot, umusawp ning adlawa, nga walay mahitabo nga pagpasidungog o papahalipay sa atong mama. Muna nga, di ko maglangan din to give you time, enough time to spend time with your mom throughout the day. Telling them, I love you, thank you, and I will do everything to serve you. When we do that, it means that we honor our mom. Not only today in this celebration, but throughout our life. As long as our mom is here with us. Abalo mo, kanang ato mga mama, pila na lang katuwig na sila. Wata kabalog kanus anak sila, kuhaon ni Lord. Maunang, mintras niya pa sila, mintras makadungog pa sila, mintras makasabot pa sila, buhato na to ang tanan para malipay sila. Amen? Sige, manindog tang tanan mga igsoon. Hallelujah. Nindog tang tanan. Glory to God. Thank you, Jesus. Glory to your name, Lord. Hallelujah. Dear God, we thank you for this time, Lord, that we are here together to give everyone time to show our love to our mom, giving them this day that we celebrate to honor them. And so we ask, dear God, for your love to bind us together. In every home, Lord, I pray that you will bind us together, Lord, so that each of us, each of our family, dear Lord, will live happily ever after. Thank you, Lord, for the life of our moms. Salamat kino sa mga mama nga na dinhi. Continue, Lord, to bless them, I pray. Bless them, Lord, with your goodness, with your faithfulness. Bless them, Lord, with your mercy. Bless them, Lord, with your love always. Make them secure, Lord, in your presence always. And allow them, Lord, to experience more of you, more of the good things in their homes, in their families. And thank you, Lord, that honoring is what we learned today. And Lord, we thank you for reminding us about this, that honoring is the best ingredients that we need in order to have a healthy and stronger family. So Lord, today, we just bless you, Lord, and honor you for the words you have given to us. And thank you, dear God, for your goodness. Lord, we worship you, and we will honor you, and give you all praise, Lord, for what you have done. And Lord, we will sing to you our song. This is from our heart, Lord, saying, I love you, Lord. Amen. And I want to say to you that I love you, and I want to show to you how much I care, and I want to say how happy I am because I have you. The best mom in the world.
to show to you how much I care. And I want to sing for you how happy I am because I have you. Before ta manguli, kung niya diri imong mama, so ato silang atuon, no, atong mama, kung niya atong ipadayag sa ila ang atong kalipay nga sila ang atong mama, na? Kung niya ato silang nun ma, sukad na kadungog ko ano nga pagdasig, pagwali sa pulong sa Ginoo, nga di gyud ka ineglect, ma, hangtod, na ako'y kusog nga mahimo, di tagyud ka pasagdan. Ano ito? Sa dulay mong mama this time. Unya, na-record na ba ni nga song? Wala pa no? Okay. Media, i-record nato ni nga song, i-post nato sa atong YouTube channel. Unya, I want, unsa nang kamera, i-focus sa wordings, oh, para makita ang wordings. Okay? So, atong i-record ni, i-post na ito sa media ni nga song. Okay? While, ang atong mga anak, kamo bahala, magsulti, unsa ninyo pagsulti, inyong heart para sa inyong mama, ingnan inyong mama, I love you, ma'am. Come on, niya, i-record na ito ni nga music. Go! I am so thankful 'cause I have a mom that
Amen. Ng bana. Pwede niyo mo inulay mong asawa. I love you, honey. And I'm committed to love you throughout my life. Sa media kini nga song, this was organized by Kuya Chris. Kini nga song ipost sa atong media pag mugawas sa inyong news feed, kung namo'y Facebook, i-share ninyo para magbaha ni nga song sa tibok Facebook karong adlawa to honor all the moms out there. Amen. Amen.
So kung katukugihan mag-Facebook bitaw, kasi lag-Facebook, bisan usay na sa simbahan. So, i-share nato ni siya na song because I like the song. I really like much. Oh, kanang nindot kay ba nga makita nato ang grabing sakripisyo sa itong mga mama nga dapat bugtian nato og pagpasidungog sa ilaha. Amen? Hallelujah. At yung isa ka to kamot tumong sa langit, may the Lord bless you and keep you. May the Lord make His face shine upon you and be gracious to you. May the Lord God lift up His countenance and give you peace today until He comes. This I declare in Jesus' name. Amen.